RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning atong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra, Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinapuhi ning akong suwat suliran. Palihog tagualan ko ninyo sa pangaan nga Lemley, 14 years old. O sa kamahuyang Udra Carmen Bohol. Punto personal kining akong suliran. Kabayan kini sa akong pagkatao nga maglisod yung kong sulti sa akong parents. Aron yung sabdan, iyon ini ang mga panghitabo. Alam mo kanino itong coloring ng lipstick sa akong ati. Bago na sa diba? Itry ko ganit ni B. Hoy, Limli. Ay, mga santo sa langit panabangi. Nangsa ka? Kalit ka man nagkabayot diha, oy. Ang sa bayot, ati. Kinsa nag-ingon bayot ko. Ako, God. Kalit ka man binayot diha. Huwag yung mayong lakyan ng pakuyawan, ti, oy. Mabayot yung tag-ahat. Nganong gilabtan nimo ng akong lipstick? Ha? Ah, oy. Suway-suway lang, good, kun si bation mahimong babae. Isa? Oh. Ang binala akong lipstick, be. Oh? Sunod, ha? Ay nanigilabti, ha? Kay pahube kag baba. Kay di ka manot brush. Haler. Naunsa ka? Oh. Kadadla taong kumunot brush, no? Ha? Pero kausa na lagi sa kadlaw. Kanang maligo ra ka. Hoy, ano mo din nasaba man mo. Nay, silim-lima ay. Nanghilabot sa akong lipstick. Limle, ano man hilabot man kuno kas lipstick ni ate ni mo, ha? Nabayot na ka? Unsa? Bahay ko taon. Ako na siya subago, no? Ay, bagon. Hilom diya, ha? Hilom mo. Sige na, sa trabaho. Oh, ma. Uma. Gimli, ano saba mo ganyan sa taas? Ay, wa pa, uy. Naramigi lalisan ni ate gamay. Bisan og banghon kang ate ni mo, magpakalalaki ka, ha? Ayaw pagiglalis og mga babae kay binayot ta. Ha? Pagpakalalaki, iwatay kaliwat nga bayot. Pa.
Ay, maabati. Nasakpan ka sa atin ni mo. Buwang nga bitaw. Naibulid ko sa lipstick ni ate ba? Apan, nabta manoon ko nga ako na untang gilistingan paggamit. Inan bitaw ti ka nga ladlad na lang. Kaysa man ako, oh. Free as the bird. Ay, parang kano to, Carla. Ay. Ma, di ako masagpaan ni mama o mabunalan ni papa. Imar ginang-una-una, oy. Ako bilang sa una, yung nakalisod. Pero gidawat ang ko nila. Saan na ito na yung nani magita. Kasi mahims. Di pa ko ready it, uy. Lahi ang imong mga pamilya sa akong pamilya. Kaya feeling na ako, palayason jud ko nila kung mahibaw sila. Sa pagkatinuod lang, naglisod na jud ba ako sa akong kahimtang? Kanang, dili na ko komportable sa akong mga liho katubangan sa pamilya ba? Pero may ko magbantay sa akong mga liho, karon dili ko maklaro nga bayot ko. Unya, Limli, diya gitunol sa imong ninong, pinaskuhan ko nun eh. unsa man na ma? Kwarta rin yatag. Kaya wa ko nun siya mahibaw kung nun sa imong gusto. Ikaw na lang ko na ipalit. Ma? O sige ma, kaya magpalit kong sling bag. Kaya may gisit na ning akong sling bag, oh. Oo na, sige ha. Ipalit yun na. Bantay gigasto sa wahinong dan, ha, Limli? Dili ma, uy. Kana kay pinaskuhan, ako bilang ipalit og butang para may handumanan. Salamat ma. Anong gidamang ko sa merkado, oy? Kaya magpatapon nila ko ni mong pili o sling bag. Uy, ako di mong patabangon og pili. Labor na sayop ka. Unsa? Mao, kay kani gina akong pilion, oy. Color pink? Si man nga akong sling bag nga pink. Pero mas ganahan ba ako alati, oy? May pagka-fuchsia pink ba? Kanya lang. Nayabag ka? Ipadukol ko yung mama na ako. Ang awa-awa na ka. Ipakuyog ko ni mo, kay patabangon ko ni mong pili. Pero nga may napilit na ko, di po ka. Kapon ni mo, di, oy. Bitaw. Nice bitaw siya, no? O, di ba? O, go na. Mado kang may bawaan ni mama ni mo. Taguin sa inyo, ha? Yan sa school, gamita. Ay, ganahan makakaan na. Sige. Kanina lang. Ay, kahapis akong heart. Ay! Amin ko, ma. Nga sa man, nakapalit na kag sling bag. Saan naman, be? Ha? Asa na? Uy, gagasto siguro ni mo sa wahinong dan kwarta, no? Huwag ma, uy. Akong gipalit yun og sling bag. Asa na lagi? Tanawa ko, Limli. Kuan ma, ni Aramay. Be. Uy! Nga nung color pink pa ni? Pink pag yun kaayo? Nga nung pink ni, ha? Limli? Wagid ko na kagamit sa sling bag, uy. Kaya akong gikatarungan, akong ating akong gipalitan kay makigbaylo ko sa sling bag nga ako kunuhay nagustuhan bisag dili good. Ingon anak kalisod ang akong sitwasyon. Naglibog na jug ko kung saan ako paggawas sa akong sitwasyon. Ang akong mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana. Dili ba yun na ako kagustuhan nga mabayot ko. Kaya naglisod na good ko. Pero nga nung naamang yun mga sasama niya mo. Kaya di ba? Lalaki o babae naman untay gibuhat sa Ginoo. Ikadawang pangutana. Sa medikal nga explanation, kung sa may nagkuwang sa pagbuhat sa akong mamagpapanako, ingon ani mangko, lalaki, apan ang pagbati, binabae. Ikatarong pangutana, wa pa mahibaw nga akong mga ginikanan sa akong gibati. Mahadlok man kong makultahan o palayason man good. Kung saan man ako sila pag-ingon, ikaw pa kung katapusang pangutana.
Dili ko gustong masamok ang among pamilya. Nakasiguro man jud kong masuko sila. Ganahan sa jud ko nga, malalaki na lang kay lalaki man jud ko. Pero ang akong feelings lang ang dili mo cooperate. Mapugnan mo ba na ako ning akong gibati? Unsaon? Palihog, tabangi kang bagi ko. Kini ang akong suliran. Lovely. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw diri sa tong programa kini nga akong suliran. Once again, ani na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, behavioral kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, klase-klaseng pamaagi, mamili lang mo. Unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede ka na padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini nga akong suliran official writers page or ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Ospeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kanang you rest when you are tired. Strength is renewed in quiet moments. Oh, ma'am! May nga lagi na mga bugoy-bugoy, Mr. Mupahulay mo ganin ng nalitagan. Mupahulay ganin ko na ng litagan ng langgam. Ha? Kita pa ka. So kung kapoy na, pahulay. Ha? Karar ko pong makina. Subag andar, wanay tubig, kuwang sa mga uwil, mong overheat. Maura po na itong lawas. So ayaw po sa kung grabe na gano'n, kay sa may stress ka. Burnout syndrome, katong mga trabante nga multitasking, no? O niya kining bullying in the workplace or in a mga civic organization is dili na sa pwede i-tolerate lang. Nobody has the right or privilege to bully other members of the group. Dili na siya pwede. Okay? Pahulay. Inom daghang tubig, flex na, nga once condition na ka physically and mentally, balik na sa trabaho. Okay, nanara. Ang atong magtatampo ko na rawa, si Lim Lee, 14 years old, usa ka mahuyang, usa siya ka gay, taga Carmen Bohol. Personal lang niyang kwan, ha? Usa siya ka gay. Carmen Bohol, musta na nga atong mga chocolate hills niya. May inom namin ako isa, ako nag-istorya nila ni Colonel Dr. Susi Sinisa, no? Silang Colonel Albisa, Jerry Nadila, Dr. Kin Silyuna, ni Lakay Narcisi, mga nahanan ng Bohol. Ikaw kay Balo kadak, gabay ko parinti sa Bohol. One time, nag-atin kong hearing sa Carmen Bohol. Wala, dito somebody, usa ka lawyer. Dugay nun to. Ang iyang apelido, trabaho. Ni attorney, trabaho. I do not know kung napa ba siya diya. While waiting sa hearing, kung attorney, parinti na ita. Isa nga, Ikaw, parinti ta kay, di ba, attorney trabaho ka? Oo, ako, Dr. Obra. So, parinti ta. Kaysa Iloilo, kanang Obra, trabaho ba, no? So, daghang kay kung parinti sa Iloilo, Bacolod. Diya sa, magkuwag mga tubo kay, mag-Obra mo na sila. Okay, so regards kay mga taga Bohol, no? Maadjong adlaw din yung tanan dia, bargahan na rabang pista ros Bohol, no? Gikas Mayo 1 ngadto sa katapusan sa Mayo, no? Regards ni Ma'am Mabil 5 Sangil dia sa Tagbilaran City. Ug si Aida ug si Jimmy dia sa asan nang inyo? Sa Panglao. Oh. So regards nyo mga taga Kalapi, no? Mga Yu family, ug mga alis na family sinambanga, mga Abilia family. Musta na may si Engineer Henrito Dodong Abilia dia sa Santo Rosario, Inabanga, Bohol. Mga Lufranco family. Ha? Tagkantag mga kalila das Bohol. Tungkol sa kadagan, yan ang kukahinomlom. Okay. Unang pangutana ni Limli, nga usa ka mahuyang sa iyang matod pa siyang giingon, no? Dili good baya nako kagustuhan nga mabayot ko kay naglisod na gyud ko. Pero nganong naaman gyud mga sama nako. Dili ni kay di ba lalaki o babae raman untay gibuhat sa Ginoo? Yes. Usa ni ka chapter sa mong libro ni sa Psychology Psychiatry ni sa Limley, no? Ang kini magong atong magsugod ko gi-speaker nimo ani. Kini ko yung atong human kaning sexual orientation na ni mga klase. Number 1, heterosexual. Ang lalaki maibog og babae, ang babae maibog og lalaki. Naa say kining imong problema, homosexual. Ang lalaki maibog og lalaki, nga ang babae nga lesbian maibog usad og babae. Naasay bisexual. Ang lalaki maibog og babae. Pero kung way babae, pwede po siya maibog og laki. Murag double blade ba?
maupod sa babae. Ang babae, may ibog lalaki. Pero why lalaki, may ibog po siya parihan niya babae. Tayo mga bagurong mga klase, na asexual, na transgender, na LGBTQ. Taghanan kayo, no? So, akong tubag ni mo ani Limli, no? This could be due to nature and nurture. Imong environment, kay na ko'y kailang usa ka parehaan ni gay, they are into mga beautician ni sila. Tulos sila ka magsuon, no? Sila ang tulo yun. Bayot yun. Siya, mga media ka ko nga, basin ng inyong papa, bayot po. Mga tawar mo po sila. But they are earning very well. Kay mayo, biya ng mga beautician ka, mag-hairdo, mag-makeup, but they are very professional, ha? May mga dance instructors ngayon ani. So, this is not a disorder. Kung balikon sa mga kausapa, dili na disorder nga bayot ka. This is a way of life. The only time, ako na gisgutan sa among television program with Eric Espina, the only time nga ang pagkabayot or pagka-lesbian mahimong problema, disorder, when it is ego dystonic. Meaning, dili ka kampante, dili ka comfortable, dili ka happy of being one. But as long as okay ra ka, wala problema. This is a way of life. This is a way of life. Happy ka, yung nani ka. So, magbuot na mo. Dapat gani transvestis, no? Na magliuban nga mag-cross-dress gyud. Ang babae o magkarsones, acceptable ra man na, ha? Kuan man na, kanang unisex man ang mga pagpanamit. Pero kung lalaki magbistida gani, murag dili na ni siya inunta kasagaran ba? Mga tao mo kasi kanlok gini mo kung ikaw lalaki niya nagbistida ka. Labi nagwigwig, nagtaas, tagas kikang kuko, murag makatrack ng gagagatensyon. Pero kung babae, kung balikon, magkarsonis, magpulo, okay naman. Okay? Kano ba ko tara? Sa medical nga explanation, unsa may nakuwang sa pagbuhat sa akong mama ug papa nako, ngayon ani man ko. Lalaki apan ang pagkababay, pagbayi, binabayi. Medical point of view, ako nang giningon, nature and nurture, no? Sa nature, something to do with the level of mga hormones. Ang hormone sa lalaki, androgen, testosterone. Ang hormone sa babae, estrogen, progesterone. So, kasagaran sa mga babae o lalaki nga gustong magbayot-bayot, mag-inject ni sila estrogen parang mukinis ang ilang kuan. Nganong na may mga nani? Could be possible nga kulang ang imong androgen production. Could be possible nga ang imong mindset is na ganahan gyud ka mabay kay happy ka kay na kay idolize nga preparihan nimo. So it could be both nurture and nature. To be influenced by the environment and due to hormone production. Katulong pangutana, wala pa mahibaw ang akong mga ginikanan sa akong dibati. Madlok man kong makulatahan o palayason. Unsaon man ako sila pagingon. Inalangan, ingos Dr. Obra nga, it is a way of life. I-drop lang ko ngalan, kuan, Limli. Dili man ni sa disorder. Di, pa. Of course, dismaya yun ng papa, labi nag-military, labi macho yun. Na ang iyang lalaki, the only anak niyang lalaki na bayot, na wa na gitay mahimo niya na besa gon saon pa nimo nagbunal, mabayot ka na yun. Ayaw na lang, akseptahan na lang na. And then, as long as you will not do something against the law, you will not break the law, okay naman na siya. Ang iyang style sa panginabuhi is with integrity, no? With social acceptable to the norms and moral, the society where we are in, there's nothing wrong with that. He's happy, comfortable being one, there's nothing wrong with that. No, that is not a disorder. Kung balikon sa mga usapa, it is a way of life. Hadlok kang palayason ta sa imong papa. Dili po tingali, masabotan na imong papa. Palitin lang bagong kasunis. Or regalo. Kaya bawasan lang mo na imong gender preference. Nabito to'y usak aplikante na mo nga doktor sa Vicente Soto. Kaya usaman ko sa membro sa screening committee na yung mga apply. Tanaw na ko niya, macho kayo. Tanaw na ko niya, medyo may pagka-feminine yun. So akong nag-dritsog pang tanaan. What is your sex preference? Dritsog sa ko niya tubag. It's a doc. The same sex, doc. Homosexual ko. Okay. Wala problema. Maayaw mo trabaho. Maayaw mo trabaho. Very intelligent. Sunod nga pangutana, dili ko gustong masamok ang among pamilya na sigurado man gyud ko masuko sila. Ganahan man sab gyud ko nga lalaki na lang kay lalaki man gyud ko. Pero ang akong feeling lang ang dili mo cooperate.
mapungan ba pa ba nako ning akong gibati unsaon? Well, kung ganang ka maglalaki ka, you indulge in activities nga panglalaki. Ha? Ayaw anong sigag palit og make-up or kuan kung nang kag panglalaki di panglalaki nga activity sa imong ang imong kuano, no? Posible mahimo kang bisexual kung mauna, no? Namo koy kailang mga bayot nga naminyo sa dai daghang anak. Pero noon siya sa ilang barangay nga bayot. Pero na siya yung asawa. Nabo siya mga anak. No, so balance ra gud. balance lang yun, no? So, more on hormone production na siya, androgen, testosterone. Medyo gamay natin lang mo. Nang naingon ani ka, ha? O ang imong environment. Okay? So, maningkamot kang namang kung kaila, mga bisa mga doktor, mga lawyer, mga non-bayot, pero napoy uyab ng babae. Napoy uyab ng lalaki. So, mahog lagi bisexual. Okay? So, paibaway mo papa, mama. i-drop lang ako nga. Ingon Dr. Obrame nga, dili man ni disorder. Kuan man ni, it's a way of life. Ako ning kagustuhan. Okay? Nakakasabot ka, Limlay, sa imong problema. Kung nga to sa tanang mga mahuyang nga naminaw sa itong programa, kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obrame, ingon ko nga, dili ni siya disorder ang pagkabayot o pagka-lesbian. It is a way of life. As long as you will not do anything that is against the law, it is acceptable. Babae, lalaki ra, pero against po kuan ng the same-sex marriages, ha? Ako personally against ko niya na. Murag tag double blade rather duha atong baruganan, ha? Wa ko mag-tolerate ani, wa ko nag-encourage mo bayot pero kung nanay gyud mo, wala tayo mo, akit taho na lang. Pero minyoon mo pare, nga pareha mo lalaki, murag di na po na setting na report makatarunganon para sa ako. I don't know, in other countries, gitolerate man na. Pero para sa ako, personal na kong opinion, wag daily may. Before ko mo end up, there was one time, nagbakasyon mi sa San Diego, California, sa Amerika. Akong pamilya. Ang among giabangan nga Airbnb, ang usa ka balay gud may mong giabangan kamera. Atong section sa balay, ha? Kanang duha ka lalaki nga pero may magtapad. Ano na lalaki? From a reliable source, magtiayon ko na sila. So nangutan ako sa akong misis, akong mga bata, ako nga, kisya kay bayot na nilang duha do. So, nga nana. Sa Amerika, acceptable na niya, magpuyo, the same sex. Pero, sa ato naman gyapon nagibalo ko yung nana, pero mga lagi na, stigmatized. But we have to accept that, no? Come in open naman ganyan sila, no? Okay, so, now, natin nakutlog patulunan ko ng alawali yung ato sa mga libuan, millions na minaw sa programa kinirap kong musuliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa mga kanunayan yung pagpaminaw sa itong programa sa Aramen. Tapos kitang rating din sa itong lugar. Until the next time, bye-bye, hasta la vista.